Si Juan, usa ka batang lalaki nga nagpuyo sa syudad. Gaeskwela siya sa lokal nga eskwelahan, apan ang uban niyang mga kauban, permi siyang ginatawag og Juan Tamad tungod sa iyang pagkatapulan, labi na kung hangyoon siya sa iyang mama og pagtabang. Kada buntag, inigpukaw siyang mama para maeskwela, si Juan mosupak ug usahay masuko pa. Inigkaon, imbis mulingkod sa lamesa, mas gusto pa niya magpabilin sa iyang katulganan ug maghulat nga naay magdala sa iya og pagkaon. Nahimo na kining iyang batasan. Usa ka adlaw, naay bagong silingan nga nibalhin sa ilang lugar. Aron ignon sa pagpakigduol, midala siya og tray nga pagkaon ngadto sa balay nila Juan. Apan, ang mama ni Juan wala sa balay kinaay gipalit. Mao nga si Juan ra ang nakadawat sa ilang bisita. Ako si Marina yung bago silingan. Kuha nito mo, buta may pagkaon. Ingon sa silingan nga malumok kaayo. Apan si Juan, tapulan nga mulihok, nagpabilin ra og lingkod sa sopa. Ibutang lang dirate, corner sa akong mama. Naglibog ang silingan. Basin makaon niya sa irok daw. Si Juan, nituyok lang og giuyunan ang iyang paboritong salida. Paglabay sa pipila ka oras og nisugod na og tingog ang iyang tiyan, nakahuna-huna siya sa pagkaon. Apan pagtan-aw niya sa gawas, gihurot na sa mga iro ang pagkaon. Nasuko siya, nangumo o gilabay ang tray sa basurahan. Pagkasunod adlaw, lain na pud nga silingan ang midala og pagkaon. Ayo do! Kau ni pagkaon ang mundalao. Kami din inyo mga bagong silingan. Si Juan, sa magihapon, mitubag nga tapulan. Ibutang lang dira, call. Corner sa akong mama. Bisan medyo galibog, gibutang ra gihapon sa silingan ang tray sa gawas. Karon, gihulat ni Juan kung basin adunay iro nga mukaon. Paglabay sa daghang oras, walay niabot. Sa dihang gikuha na niya, puno na hinuon og alamigas. Nasuko usab siya o gilabay na pud ang pagkaon. Sa sunod buntag, laing silingan na pud ang nidool. Ayo. Pag-abli ni Juan sa pultahan, ang silingan miingon, Kami din yung bago silingan. Ang among balet para ninyo. Nami din ang pagkaon para ninyo. gidawat ni Juan ang tray o gitutukan. Sure mo, te? Di ugaw inyong pagkaon? Kay kung mao, ibilin lang dira. Hala? Kabugan ni mo na, oy. Ikaw masama ninyo. Nagpadayon ng kagutom sa tiyan ni Juan. Nagsusi siya sa kusina, apan walay pagkaon didto. Itawag siya sa iyang mama, apan ang nahabilin ra gyud kay ang allowance para sa usa ka semana. Pagkasunod adlaw, tungod sa kagrabe nga kagutom, niadto siya sa iyang mga silingan. Ayo, namoy hatag na pagkaon? Nasuko ang silingan. Kay nga no. Di mo na pala pagkaon sa mga iro. Nisuway siya sa ikaduhang silingan. Ayo, namoy pagkaon. King ano? Di man na po pa sa mga amigas? Ang tubag. Nisuway na pud siya sa lain. Ayo, hatag mugsudan be, isko gamay lang. Kay nga no. Ima sa dibilin sa gawas. Tubag na pod sa silingan. Sa iyang pagkadismaya, nibalik si Juan sa ilang balay, nga gutom og kapoy. Utuma na oy. Unta, ako na lang gikaon ang gipanghatag sa ako. Isag pagkuha sa pagkaon, kawalag gana mo tindog. Tungod ni tanan sa akong katapulan. Sa gabi, niuli na gyud ang iyang mama. Ma, gigutom na kayo ko. Mao lagi Juan! Sulti sa iyang mama nga nasuko. Gihatagan na ka, gihatan pagid ka, pero dugay jud di ka mulihok. Ang imong katapulan wala joy kapadulngan. Tan-awa ron, ikaw ra gigutom tungod pud sa imong kagalingon. Ma, nakipagkaon? Kay ngano, dili na pud nimo kanon? Dili na ma. Ako na'y mulihok. Ako na magpakaon sa akong kaugalingon. Dili na ko magtinapulan. O gikan kani adto nga adlaw, nakakat-on si Juan nga ang katapulan magdala ra og kagutom o pagbasol.